Sa Danau City, manag-agaw nga nanag-edad og 4 ug 5 anyos patay human masunog ang ilang panimay. Matud sa mga inahan sa duha ka mga bata, daw nagpremonition na kini apan ila lang gibaliwala. Ani ang report. Naukay ang mga mulupyo sa Puro 4 Tuburan Sur, Danau City, dihang kalit nga miulbo ang sunog pasado alas 3 niadtong Biyernes sa hapon. Sa balay sa Banay Bigata, gikatahong nagsugod ang kayo, diin nahabilin niya ng mga orasa ang 60 anyos nga si Jeheline Bigata ug ang iyang upat ka mga apo. Ang mag-agaw nga sila si Von Evans Bigata, 5 anyos, ug Zek Clarence Andales, 4 anyos, gipakatug sa ilang apuhan dito sa sala sa ikaduhang andana sa ilang panimay. Dihang nasiguro na niyang nakatug na ang duha niya ka mga apo, gibalikan usab niya ang usa ka tuig niyang apong babay nga nabilin sa silong uban ang laing 9 anyos niyang apo. Nabantayan na lang niyang nag-asuna ang ikaduhang andana sa ilang panimay ug nagdali-dali siya nga igawas ang duha niya ka mga babaeng apo ug gibalikan ang duha ka mga lalaking apo nga nangatog. Apan kay ang kayo ana-ana sa may hagdanan, wa na niya kini masalbar. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa apuhan, apan mihangyo kining dili lang una magpa-interview, kay naglain pa ang iyang pamati tungod sa hitabo. Matod sa 13 anyos, nga si Fitzgerald Bigata, usa sa mga igagaw sa biktima, gisuwayan unta niya pagluwas ang duha niya ka mga igagaw, apan maglisod na usab siya kay wa siya kauban nga hingkod. Mo to ang gisumbag ang bintana. Ato ko nakabli. Adun tato sila mangagi. Nya di man manggawas. Madlok man sila magawas. Nya wasaw kuyog ako ra usa. Gawas sa panimay sa Banay Bigata, hingpit usab nga gilamoy sa kayo ang lain pang 7 ka mga kasikbit nga panimay. Samtang laing duha usab ka mga panimay sa dapit ang partially damaged. Padayon pang gisubay sa Danau City Fire Station ang posibleng hinungdan sa sunog. Doon may mga samples nga amo nang ipada sa Manila for verification. So, ano siya, under investigation pa ni siya. Samtang ang mga inahan sa manag-agaw na kalas mibutyag nga daw nagpremonition na ang duha ka mga bata apan gibaliwala lang nila kini. Pag Monday lang ato, damgor ko atong kuan. Lungon. O balayra na mo. Maora. Walay something nga kanang kuan. Pagikan ako gahapon sa udto, ingon akong anak siya, mama, I love you, ma, bye-bye. Ang usasan niya na siya. Akong pag-umangkon siya, mama, hindi, bye-bye, mama, hindi. Pero sud atong upat ka adlaw gikan atong Lunes. Kaya sige siya kiss na ako akong pag-umangkon. Sige siya kiss, bisag natug na kuya kong kiss. Niya akong anak sige pakugos. Niya ako kahibaw nga. Sinyalis na dahito nila. Base sa nakita sa mga fire personnel nga miresponde sa dapit, posibleng misway papagdagan ang mga bata ug na-suffocate kini sa aso. Possible nga ang kayo dirigikan sa tuo nga bahin sa ikaduhang indana maong ang kining mga bataa midagan diri sa wala nga bahin nga kwarto. Niadtong Sabado sa hapon, gihatod na sa katapusang pahulayan ang manag-agaw. Miabag usab ang Barangay Sur ug ang lokal nga hagamhanan sa Danau ngadto sa pamilyang Bigata ug sa ubang mga nasunugan. Financial usagid financial burial assistant nya usasag ang kaning mga tabang-tabang sa mga LGU. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Narondina, Balitang Bisdak.